Hello, mga ka-viewers. Nako diri sa bukid sa Bultakay, Balutakay. Mga ka-viewers, karong oras ha. Alas 12:40 pero inani na ka kuan ang ilahang panahon diri. Nagpags na. Ako sa kong likod ko mga ka-viewers. Ikan mi sa area nami gatuan indot sad. So kanang di ka kong likod mga ka-viewers. Gulayan na. Kaking gulay. Patatas, carrots, radish, pulyo. So ako magdahong mga ka-viewers kung makaabot ko din makita lang ako din sa mga vlogs ang lugar gardenan gyud ni sa diri mga ka-viewers. Nagpalugsong mi paadto na mi sa highway. So bakilid mang naulan mga ka-viewers pero sulit. Oh. So kanang diha kana bro kanang nagputi diha mga gulayan na ka-viewers. Puro na gulay. Paglisod tag pugong mga ka-viewers kay ang dalan pabahada. Ganina pag subida wala kong makuyapan sa kapoy. Lugos na utik ka kung tiil. Oh. Kanang nagputi diha ka-viewers. Kulay na tanan diha. Hinot kaya na ganina. Oh. So, murag hapon na diri mga ka-viewers. Mura na alas 6. Pero alas 12:45 pa ning orasa mga ka-viewers. Oh. Grabing pags. May na lang kay iwan. Iwan pa na. Dili ko baba. Nadiri ang mga motor mga ka-viewers maghakot sa mga buno. Nani kalisod ng dalan ka-viewers. Ka-viewers. Nani ko subida mo ka-viewers. Kika na sa ubos ka-viewers. Mga kauban. Grabe sakripisyo ni mga ka-viewers. Ini ang dalan karon pabahada na gini permiti wa na gini ingon nga patag pa bahada na gini siya. Hindot kayong view unta kung wala nagpags so pags puti lagi di makita na to. Oh. Next video mga ka-viewers. Diri lang kutob, salamat. Ay kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel ug Facebook page. God bless us all.